Gisuspenso pagbalik karong adlaw ang klase sa Tipolo National High School nga lakip sa napektuhan sa dakong sunog sa Mandawi sa miaging semana. Gilimpyuhan o gihawanan una ang eskwelahan aron kini maandam. Ania ang report. Bisan sa kalisod, nagklase kagahapon ang Tipolo National High School. Apan gumikan sa kakuwangan sa classrooms, napugo sila sa pagklase sa grounds ug bisan sa hagdanan sa ilang school building. Ang ubang klasihan nag-antusab sa kangitngit ug kandila lang ang midanag. Karong adlaw, gisuspenso una ang klase sa maong eskwelahan. Nagtambayayong ang mga magtutudlo ug pipila ka mga student volunteers aron mag-general cleaning. Gihimo kini aron mas maandam ang campus kung makabalik na ang mga estudyante. Dini sa school building nga partially damaged, busy ang mga volunteers. Gihawanan nila sa basura o gilimpyuhan sa nasunog nga mga parte sama sa bahin sa ilang kisame. Kailangan dito bangon kay nagnihit ang classroom. Then kung walay maghuot mga good, so kailangan ng kuan diri ba? Kay limpyuhan jud i-clear kung safety ba. Kining 2 classroom building na ugdaw gyud. Di na masalbar bisan kining mga libro nga gitipigan unta sa ilang stockroom. Na siya masalvage sir, wala na siya. Nya amo ra nang buhatan og report para ma-relieve mi sa amo ang kuan. Accountability niya. Naaman mi naka-release mi libro sa mga bata. Walay kuan, buffer din namo. Matod sa principal, nagpaabot pa sila nga ma-inspeksyon sa taga City Hall una pa ipagamit ang building. Nagpaabot sab ang eskwelahan nga ma-reconnect ang ilang linya sa kuryente. Muna nga nag-clearing mi labi na sa affected nga kuan classroom kay para ari sa obo makita po niya kung ready na ba or dili. Ang importante lang nga i-confirm nila nga ready kay kung ako ray miingon nga gamito na mo tapos wa pa ang obo din. Kuya man sad. Gawa sa pagpanglimpyo, nabisi sab ang pipila ka mga magtutudlo pag-andam sa mga donasyon nga sanina alang sa mga nasunugan. Sa bayanihan nga gihimo, gipaniguro sa tagduma nga mapakaon sab ang mga estudyante ug mga magtutudlo. Mao nga nagpreparar sab sila og paniudto kaganiha. Ugma mubalik na sa normal ang ilang klase. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.